Tulo ang konfirmado nga nakalas samtang laing upat pa katawo ang padayong gipangita sa mga rescuers human sa pagkabanla sa ilang gisakyan nga pick-up truck sa sapa sa Carmen, amihan ng Sugbo. Nasayran nga 17 ka individual ang sakay sa maong pick-up truck, kapil na ang driver ni ini. Miagi ang maong sakyanan kilid sa dakong sapa sa barangay Lower na Timauan sa Carmen. Apan kalit lamang og saka ug kusog ang bulog sa sapa nunot sa bundak sa uwan, hinungdan sa pag-overflow ni ini nga miresulta sa pagkaanod sa sakyanan paingon na sa sapa. Dinhi dapita na hitabo ang trahedya sa pick-up truck nga naanod padulong dinhi sa sapa og nasangit sila dinha sa dakong bato. Daling gilusad sa Carmen Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang search and rescue operation. Ata sa search and rescue operation sukad kagabi hangtod karon og hangtod unyang gabi. So search and rescue operation tungod kay nang hinaota nga sa mga missing aduna pagyoy mga buhi nga atong makaplagan. Unang na-recover sa mga rescuers ang patay nga lawas sa 11 anyos nga batang babae kagabi. Samtang sa pagpadayon sa SAR operations, laing duha ka patayng lawas ang ilang napalgan sa kadagatan sa Camotes pasado alas 2 ug alas 3 ning Martes sa hapon, Hunyo 9. Gibutyag ni Engineer Roger Suico, pango sa Carmen MDRRMO, nga kundi gihapon makita ang ubang missing, mo-shift na sila sa search and retrieval operation ugma. Nasayran nga napo ka mga tao ang naluwas sa maong trahedya, sagad nila nagsakay sulod sa pick-up truck. Sigon ni Suico nga gikan ang mga biktima nga nang inquire sa usa ka resort sa dapit ug niagi sa dalan duol sa sapa padong pauli. Wala damha nga maanod sila sa kusog nga bulog sa tubig. Atong sakyanan atong nahibaluan nga gikan to sila sa usa ka mountain resort duol sa nahitabuan. Unya na mauli na schedule na to sila pamuuli atong orasa, unya ilahang gitabok ang tubig spillway nga siguro bana-bana sa driver nga ma-okay ra tungod. Samtang ang saksi nga si Raquel Tapia nga nanimuyo sa maong dapit, mibutyag nga nakadungog silag syagit sa lalaki nga nangayog tabang kagahapon. Pag ambo na kog usab, ang katong lalaki gud nga nangayog tabang kamot na lay nakita namo kay tungod sa kakusog na sa tubig bitaw nya. Ang katong kuan pagka ang lubot sa pick-up naguba pagbanda sa bato naguba. Nakagawas ang katong nanggawas ang katong diha sa sud. Nasudlan og tubig gisyagitan na pud namo nga saka kay kusog na kaestaran ba nya nasudlan nga hayang gyud sila nya. Gisaysay ni Crescente Bejo kang apuhan sa 11 anyos nga bata nga nakalas ang pagkakaplag sa wa nay kinabuhi niya nga apo. Boss ayaw Langsa. Okay. Delikado ka? Lugos ba? Hug ang bata sa kaylo. Kilabog ng hug bata. Wala ka buk bata. 5 ka bata do kadagko. Duha ka dagko. Kini ra kung apo mo nakitaan diri sa iya. Asa na bit imong apo asa na sangit bit. Tiha gid sa kanang loyang. Nahas tulay. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.